Morning guys. Tito Bagon. Good morning sir. Nakita na mo imong vlog about kung unsa mauna, kasal, negosyo, balay or sakyanan. Bag umi kasal, unsay maayo nga negosyo para madato ta dali. Pahiyom na yun. Unusual kayo guys nga no? Nga ang bagong kasal ang ginahon na negosyo dayon og kaning masinso din ba. So very good guy ni. So kay kasagara man god based po sa akong observation nga production sa gidunahon. Honeymoon ba no? Pero sige. Ako lang ning opinion guys nga tagaan ako ni sila og hint bali ba. Oh. Kini nangutana siya kung sa nga maayo nga negosyo. Ang maayo nga negosyo guys is dili nimo makita sa uban. Kung dili makita nimo sa imong kaugalingon kung unsa ang material nga gihatag sa Ginoo sa imo nga kusog ka ba. Oh, example, may ka mo luto, may ka mo sales, may ka sa trading, nga nana, may ka sa example sa construction, na inline kuan ka diha, linya ka diha. So mo to imong tutukan. Kaya diha man ka maayo. Posible diha sad ka mo grow, no? Example na to ang luto. Di nya kung mag-put up po kayong nanag negosyo, ako advice kasagara ni sa ako ni observation pod sa uban nga nagbutang nato nga na success gyud is dili competition ang ilang purpose. Example luto nga maghimo siya, example mag-put up na gid ka, prototyping lang sa buhata, gamay lang sa nga example karinderya pero imong pangandoy restaurant nga na himo kag karinderya mo na siya prototyping. So ang imong kuan ana, ang advice nako sa imuha dili competition kundi lamion imong luto. Ang imong hunaon ana is mapakaon nimo, malipay ka ba nga naay mo anha sa imong establishment nga mabusog niya lamian sa imong pagkaon. Pero the moment gani nga moingon ka nga magtukod ko ani kay makikompetensya ko ni kuan ko tampulano para ma-down to siya, murag dili ko sigurado kung grasyahan tas Ginoo ana kay tanan manggod kaning tanan grasya gikan gina sa iyaham tugid ta ana nga napoy gipili nga mga tao nga angay nga ipadato. I hope kita tanan kay bisan ako gusto jud ko madato pero ato nang hisgutan unsay te mailhan nga madato ta. Unahon sa nato ang stages sa kining negosyo. Kanay man kung magtukod tag negosyo guys, kani based po ni sa akong mga experiences, sa akong mga seminar about ana. Naanay mga ang di ay inana ba. Pagsugod ana sa negosyo, example, startup, mao gitoy pagkamugna sa imong negosyo dayon sunod ana is survival. Kanang survival, pasabot ana kita pay naghandle sa atong negosyo. And then pagsunod ana is success na. About sa success, nanatay mi i-hire nga mga managers nga atong i-delegate pod ang atong mga trabaho. So nanatay mga supervisors. So inana ka sa ang nga success na ka. Unya tanan anang ang naay katumbas nga stress. Mo gina siya kung mo gina siya ang sagara itakol dito kung how to handle stress na dayon mo na stress management kay dako naman imong negosyo, dako na sad ang imong stress. Pag abot ana kung kinahanglan na ka mo expand, mo na gitawag nga take off. Daghan na kag branches ba. So naka-take off na gyud. So man ang makadungog ka ana nga naka-take off na gid si kuan no. So meaning daghan na siya negosyo or ni-grow na gyud, daghan na siya mga ipang-hire nga mga tao nga mutabang sa iyang negosyo. And ang last ana is mature. Ana grow na nagid ka ana stable, sustain na gid imong negosyo. Nga murag mag-hire na kag president, ikaw na lang ka sa kuan, chairman sa board baka nga na mo assist na lang. So kana siya wala na gisgutan dia og time nga dugay ba. Depende na sa imong diskarte og grasya sa Ginoo nga dali nimo na maabot. Basta kay kana tanan nga stages na corresponding ana siya nga stress. So dili lalim ang magdato. No, the more ka daghan kwarta, the more nga daghan ka og stress. Mo na siya ang katumbas ana, mo nay pasabot ana. Unya katong pangutanan nimo nga magdato nanay ti mailhan.
pangayoa sa Ginoo nga kay kasagara akong naobserbahan gamay ra gyud, no? Gamay ra ang ipadato nga naman kay para dito ibubo sa Ginoo katong gipili niya ba ang mga katao nga angay padatoon para dito ta mo silong pod ang mga alang ihatag niya nas gastador ang millions. Wala na, one day ra na. Pero gihatag niya na atong mga negosyante kanang 1 million, after 1 month, 2 million na. So, daghan mga empleyado ba? O, daghan makabenepisyo. Mo na ipasabot sa business. Nya, gipili na sa Ginoo guys. Sa akong assessment ha. Nya, business akong kaugulingon nga opinion. Sa mga na-encounter na ko ang mga negosyante nga naglambo, na ako'y tulo ka observation nga naa sa ilaha. Pwede niyo ni awaton, pwede pod nga dungagan, no? Tulo ka M. Una, common gid sa ila nga manghinatagon. Murag gaan dali ra kay sa ila ba? Tunol dayon tabang. Ngana, dali ra gid kay sa ila ng pagtabang mo nang niasinso sila kay kumbaga sa Biblia pa unsay kapuslanan nga ipadato ang taong hakog. So, okay kayo. Then ikaduha, madiskarte. Oh, bisan unsa nila nga negosyo nga ilang put up, ang diskarte gi kinahanglan nimo diya. Kanang unsaon nimo pag-ikyas ba nga makalusot juga kay obstacle mo lang mura magunig ang negosyo obstacle relay. Kay makakuan giga ba makalusot. So kinahanglan na siya diskarte. So nagtagol na sa imong pagkatao, sa imong attitude. Oh, basin perfectionist sa pugkay ka, so dili pwede. So then ang last ana is maampuon. Nakita gid ako sa ila guys nga maampuon ba. Oh, manang kanang tulo ako po nang hinay apply sa akong among kagulingon kay nagnegosyo man mi. Nya dili competition ang negosyo. Una na gid ninyo ang pagtabang sa gid una. O mo na akong natugkad karon nga tabangi sa ang imong client, ang imong customer. Ayaw lang tawa nga na kay giunho na ba nga tumbahon tong usa ka negosyante dili maayo. Murag maglisod ka og abanti anak kay lahi man ang imong tumong. So mo na siya. So ang pagdato maayo pero inubanan gina sa grasya gid sa Ginoo. Mo na akong natugkad no kay kami nagnegosyo man sad mi. So I hope guys katong nagpakasal makita ninyo unsay maayo nga negosyo para sa inyo ha. Dayon I hope mo grow mo, dayon daghan mo matabangan anak mo nay gwapo nga mo na ang nindot sa magnegosyo kay daghan kag pamilya nga matabangan sa ilang adlaw-adlaw pod nga paningahanglanon no. So I hope mag-grow mo 2024 best na kay na bira. I hope na kay natunan guys. Salamat kayo sa pagpadala. Okay, may mutag.